Kining programa usa ka rated SPG or sige ragabas. Sa atong pagkahimugso ning kalibutan gikaluhaan na kitang daan sa mga suliran. Mga suliran nga mo'y kabahin sa atong inadlaw-adlaw nga panghuna-una o pagkinabuhi. Apan na doon na kita'y mga suliran nga dili na itong mapasaan nga kitara. Maong nakinanglan kitag kargador aron maglukdo ni ini. Nagkinahanglan kitag Petromax nga may mulandag sa itong mga mangit-ngit nga mga panghuna-una. O tungod nini, gipakatao kining atong tulumanon, handusanan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipadadi ni sa atong istasyon. Gibuhatan og drama aron masabtan aning mga bugoon. Handusanan sa kagul-anan. Og karon, ani ana ang inyong tigpasiugda. Ani ana ning bayuta. Ani ana siya. My goodness. Ani ana. Ani anak ko, nanagyag ko. Mga paryente, maayong hapon kaninyong tanan. Niya naman usab kita sa atong ikaduhang hugna sa atong tulumenon. Handusanan sa kagulanan. Sa dili pa tamo padayon sa unahan mga paryente, hunong usa kita diri sa bato. Kay atong timbayaon kini si Mr. Junji Luarez. Nagdrive siya karon og auto. Amba, hambugiro. Kauban niya karon si Che Kanyete, Alma og si Sir Ray og si Carla og si May og uban pang mga malalang mananap. O kingon man ada si Jenny Tolio og Henry Tolio diha sa may kasagingan. Da lagi sa may Maruyaan diri sa Tagum City, no? Mga parente, niya na ang sulat karon sa ato ang mga kamot o tagaan na nato ni Oga pagtagad mga paryente. Ato na ning pagabasahon aron sa mga kakuhaan ninyo og mga pagtulunan mga paryente, no? Ako nang ablihan ang suwat, ha? Okay, nadunggan ninyo ang sulat mga paryente. Dara, ang papel, Dunggan ninyo ang papel mga paryente. Kana. Para gid mo tuo mo nga papel ni gisiyon ako, ha. Nagisi na hinuon natong sulat na naluko na. So basta kay mao to papel to mga paryente tong gibasa, ha. Giingon dinhi mga paryente sa ato ang sulat giingon niya diri. Hunyo 27, 2019. Dear Kuya Helen. Kuya Helen, maayong hapon, kay di man ron gabi
Kuya, maulaw unta ko nga magpada sa akong tulumanon, sa akong suwat sa imong tulumanon. Apan wala na gyud koy maduulan kuya kung dili ikaw na lang gyud kay ikaw man gyud siguro ang pinaka bright kuya sa kalibutan kuya na. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Jubilin. Naasaham to nga pangidaron kuya. Gani kuya, na ako'y uyab. Apay na. Wala pa ko makasal kuya. Kay uyab pa man, di ba? Di ba, di ba? Kuya, sige naman ni kuya, marunong abno ni Jubilin, oy. Di naman lang lamang mo diretso. Sugdon ako sa sinugdanan og mao kini mga pangitabo. Giingnan naman ta ka. Giingnan man ta kadaan, Yams. Nga, wala pa ko'y planong maguyab-uyab. Di ba giklarom na ko na daan? Ay, nako. Yam. Sa men. Tanawa ko sa akong mga mata. Nga naman, sa nasib mong mata. Uy, 10 years na ta mag-uyab. 10 years na ta. Gikan pa ta sa high school. Yam. Nasayot ko. Pero, gusto pa ko nga maabotog ko ay. Gusto pa ko maabotog mga 30 kapin. Kay, Yams, una mahal kay mga palaliton, Roy na. Okay? Kunya, gusto pa sad ko mag-enjoy, Yams, gusto pa mag-enjoy sa kalibutan. Ano sa pamani mo, ha? Ano sa pasabot mo nga enjoy? Gusto pa ka mag-inom? Ingnan ko ganahan kag mag-inom kay atbangan ta ka. Magtagay tang duwa. Yam, uy, dili na mabot na ko ipasabot. Saman, ano ko sabot ni mo? Kay bawa ka mo mga babae, lisod kay mo sabton. Yams ba, tagay ko gamay panahon, okay? Siguro mga 31 na akong edad. Magkuhan ako, magminyo na ta. Yams, paminawa. Ako na nako'y trabaho. Na nako'y giipon. Hinoon, nadala lang gid sa kapa ang akong giipon. Hindi na tumabalik imong 500,000, oy. Manatay mahimo. Tungod man guna ni Kibuloy. Tungod ni Kibuloy. Nito ang presidente. Nya nito po ang SEC, nito po ang CIDG. Yams, kasi may ni Kibuloy, kasi Kibuloy, kapuyo na. Salamat ganita nga, kanas Kibuloy, nag-angkon o ginoo. Nya, nara siya di sa Davao. Siyempre, kung magkinaon sa SIP, gining Davao. Yams, balik tayo. Sige, yaga-yaga ba? Gusto ko magminyo ta. Ay, pastilen. Basta, usara gid ako masulti nimo. Wala pa ko'y plano nga magpakasal. Wala pa ko'y plano magpakasal. Okay? Nakasabot kayo?
Kuya Helen, ambot unsa may dalian niya nga magpakasal manggidayon siya kuya. Nga dapat dili man siya magkuan, dili man siya magdali-dalian ng pakasal-pakasal kuya. Kana tungod kay wala ko kasabot kana ako man po siyang patilawon pirmi kuya. Ano magdali man siya. Ana gani kuya. O kasakad lang ni anak kuya. Jubilin. Ma. Nagkaistoryahan na yung mini. Nagkaistoryahan na yung Erwin. Anya? Sige, istoryahan ninyo, ma. Nagkaistoryahan na yung mi. Miyangyo siya na ako nga kumbensihon ka kuno nga magpakasal na kamo. Anya? Tikulang naman usab ka, Jubilen. 28 ka na. Ano man nga, wala ka may plano magpakasal. Ma, kunya na ko mag-30 magpakasal. Kanya man. Wala pa kayo plano, ma. Gusto pa ko maglaglag, ma. Bata pa ko. Kasi bata. Tanawang imong igagaw siya si Karen Obihero. Ha? 27 pang edad pero 5 na ang anak. Siya man to, ma. Unsa may problema ko, no? Nga doon na may kwarta ka na si Erwin. Ma, unsa man gyud? Kampi ka siya o kanako ngayon mong anak? Pastilan ni mo, Joby. Manang pagkagaysi mong ulo, tambagan gani ka, musukol ay noong ka. Ma, tugalan ta kas tinuod, ma. Si Joby manggod si Gaw Joby ba? Oo, nga naman si Gaw ni mo, Joby. Kato igago ni mo sa Japan. Oh, God, si Sangay. Ingon niya nga, paton mo ko niya Japan kaya dagan mo ko siya kailad to mga ulitawang mga Hapon. Unsa? Kambiyoan ni mo si Erwin nga nagtinarong ni mo? Dili, ma. Ang ako lang mabanga. Doon na lang ko dito mga char-char milugod. Wa ko makauyo na ng binuang ni mo, ha? Kung wa ka mahigugman niya ni Erwin, sultehe. Dili ka imo siyang scam ni mo siya. Ma, scam bagod na? Kaunsa man di ay. Ha? Scam gihapon na. Kanaya na nga mga kwan. Scam gihapon ka na. Mama sa oy. Basta kung wa ka ligugman Erwin, ingne. Dili ka imo ng pasahon ng tao. Kaulaw ka lang sa atong kaliwat da. Ulaw ka lang. Kuya Helen. Grabe lagi, kuya. Basta magkikayo, sige magkipanghagad permisi kuan. Oy, sige magkipanghagad si Erwin, kuya. Nga, ana lagi magpakasal, lagi dayon kuya, kuno kuya. Ganun sa kaadlaw na ang naitabo, kuya. Yam. Agad sa ka, uy. May nang dirita kay. Kiri. Uy, natumbang silpon. Yam. Ano ka nun sa ka? Anong mura magagadali? Ngayon sa ka? Sa mayan, lami na gyud. Ang plano, buntison ta ka. Ha? Buntison ta ka. Kay gusto kong magminyo na ta.
Yam, ayog nga na yam. Uy, dilibi ko gusto nga mabuntisan ko ni mo. Kay yam. Di istorya pa gani ko imo na kung imo mo na imo si mo dila. Ay. Wala din kang istorya. Dili ka. Yam, ay, ag imong kamutahan na sa kong duga. Yam, yam pa. Unsa mo imong giman? Yam, adik ko. Yam. Wala din kang istorya. Ako'y bahala na Betel. Yam ba? Basig na yung makakita na to dire. Kasi makita nga nata diri sa 58th floor. Diri sa kaning 58th floor sa hotel. Pero yam. Yam. Diri ka. Diri ka. Kaya ako'y bahala ni mo. Diri ka. Aray. Birahi. Unsa? Yam ba? Yam. Inaya lang. Inaya. Aray. Unsa man ka diha nganong nagluhod ka diha? Uy, nganong nagluhod ka diha, uy? Sabi niya kay Isailindron ta ka. Unsa? Isailindron ta ka. Silindron? Unsa man ang silindron ba? Aray na napod. Ya. Dari ka kay pirata. Laki. Laki bayi, bahala na. Ano sa laki bayi? Laki bayi, bahala na ni. Aray. Agay nanagit, agay. Kuya Helen, gidabu-dabuhan kong maayo ni ko ang kuya. Ni Erwin atong higayon na kuya. Grabe si Erwin kuya kanang murag di gid mamilin-bilin ba nga murag mo sipirit gid akong espiritu sa akong lawas kuya. Grabe kalihok lagi tanan kuya. Grabe lagi si Erwin makaingong ko nga di na kumuusab ba. Kay gusto manggod niya kuya nga gusto niya nga mga anak ko kay mag-uban lagi dayon mi. Gusto niya nga magminyo na mi kuya ba niya dili pa biya ko. Pero wa jud ko kapanagang kuya. Wa jud ko kapanagang kuya gipabuthan gyud ko niya kuya. Mo to nga kulbaan kayo ko. Jubilin. Ma? Pastilan. Buntag na. O magyapong kam ni bubangon diha. Hindi nilang ko ma. Naunsak na. Hindi nilang ko gilay ko. O Jubilin ha. Mga doon na kasi mana lang nabantayan akong magsigil ang kaginganan. Noon sa mga kasultihi ko. Waman ma. Pastilan.
Nala, sige, kinagluto na ko dito, ha? Kaon na lang unya, kay gitakluban na akong sudan o kanon dito. Oh, ma. Mula kauna ko, Asa man ka, ma? mamasin ko nga dunay payout. Unsa? Ay, dunay mga chismes, nga doon ako ng secret payout karon. Sekreto lang. Bantay lang ning ako, Kining ako ang kining agent na ko, bantay lang ni akong agent. Kiniging agent, mao giniinungdan na malas-malas kini, ha? Sige, di ka na kay basig na yung secret payout. Arin ako. Nadlukay ko ba? Nadlo ka ba sig mabuntis ko? Salbahis man na si Erwin. Dili ko gusto mabuntis. Bahala na. Dili ko gusto mabuntis. Dili gyud. Kuya Helen, nang luyag yung ko, kuya. Tungod sa nahitabo. Ang ako ba gibinlan ko ni Erwin og gibinlan ko ni Erwin og kanang kuan kuya ba? Binhi. Basig mabuntis ko. Gani kuya. Okay ni mga pangita po. Ani aday ka? Oh. Wala kay kibaw. Wa. Wa kay kibaw nga naman sa script nga muanhi ko. Unsa man pa? Doon sa naman ka. Nausab naman ka. Sukad nga doon ay nahitabo na to. Doon sa man wa ka matagbaw? Buang. Ngano lagi ka? Wa lang, oy. Unsa man wa ka masatisfy ato? Mano to'y pinaka the best ba? Gitan-aw na nako to sa website. Unsa ba niya may pasabot? Mano to'y pinaka best nga gihimo nako. Sultihi lang ko kung wa ka masatisfied. Satisfied ka gwa. Sultihi ko. Satisfy man. Sobra pa man gani. Hindi ako sabay kikaluyahan ni mo. Nalamang gumabuntis ka. Unsa? Ngano madlok man ka mabuntis ka? Mabuntis ka ha? Yam. Naaman ko. Uyab man ko nimo. Di man po ni bungol ni ako nga di makapabuntis. Ug kaya na ko ng panindigan ng unsay mahitabo nimo. Kaya ta ka. Buhion, Jubilin. Di ba ko gusto, God? What? Pagkuwapod ni mo'y pulos, oy. Yam. Abi ni mo, no? Mudawat unta ko mudawat ko nga dili ka magpakasal nako o di ka makigbinyo nako. Kung reasonable po ang imong mga reasons, Redundant. ang buot kong ipasabot, kung doon na po na'y pulos ang imuhang mga rason o doon na po'y bugat ni hinungdan. Pero wa! Ang imo lang nga gusto lang ka maglaglag matod pa nimo. Pero, Yam. Sultihi ko kung gimahal pa ba ko nimo. Sultihi ko. If you still love me. Yam. Unsa man. Wa na bagyo kamay kog man ako. Na ba kay lain? Na ba kay hapon? Oh. Sa
Ano nga mga ipanulti ni mo, eh? Kisa may di magduda ni mo. Kisa may di magduda ni mo. Yam. Love kayo ta ka. Gigog makayo ta ka. O sa mahinungdan nga nung di ka magpakasal. Walang po ko'y gusto, wa po ko'y plano. Plano! Mauna ang reason sa tanan. Sige ra kag plano. Gikapoy na ko. Gikapoy na ko. Pero, Pero unsa, nahadlok ko nga mawala ka. Nahadlok ko nga mawala ka, Jubilin. ako sab, nahadlok sab ko nga, Ngunsa, nga mawala ko. wait po. O sige. Kung maugyo ka na, huwag kay plano. Mao na siguro ning panahon nga magbulag ta. Iyam, Mao na yung panahon nga magbulag ta, Jubilin. Magbulag ta sa may kabubuton. Puslan man. oh, iyam, iyam, Diya ka na. oh, iyam, iyam, iyam. Di bagit sa kasabot na ko. Di bagit sa kasabot na ko. Okay, Helen. Gimahal kayo na ako si Irwin kuya. Pero di lang yun ko magpakasal pa. Maulang yun tala. Kung gusto siya nga magtimo-timo lang mi, kaya man ako magtimo-timo kuya. Bisa paglamyon ko ng pagtimo-timo. Pero gusto ko siya magpakasal na. Gusto niya magminyo na mi. Pero wala pa ko'y plano. Tuod kuya, sakit kaya mong panagbulag kuya. Sige lang kong hilak, hangtod unom kabuwan. Ug doon ako nakaila kuya nga usa ka lalaki nga dakog tiyan nga itago lang nato sa pangalang Rico Carion. Para makalimot ko niya kuya, akong gisugot si Rico Carion ug mao kini mga panghitabo. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan. Salamat kayo nga gidawat ni mo akong gugma. Jove. Wala sa pa yan. Nanginaot lang ko nga dili ko ni mo pasakitan. Wala na sa among kan. Wala na sa among kaliwat ng pasakitan ka. May mag-apolinaryo among apelido di man. Palanggaalang ko. Nagugmaalang ko gamay. Kaya ko nabahala mo padako, anak. Wow. Maniganahan ako ni mo. Maniganahan. Basta pasalikan ta ka. Gugma na ko, ha? Timanan ni mo ako si Rico Carion. Okay? Dili gwapo, pero mo intrigo. Mubuog dila, kusog mo tila. Dakog tiyan, pero pirming ut. Tama na. Basta, gidawat ko na yung gugma. Salamat kayo. Beno, gabiin naman kayo. Pwede ba kung mga favor ni mo? Sa man, Pwede bang makahulam kong pamasahe ni mo? sa? Pamasahe lang, kinotdan ko pamasahe, 20 lang. Okay. Dera, Salamat kayo. And one thing, sa man? pwede ba kung magkapangay-kiss ni mo? Rico, bago pa ganing ta? Sige lang, maraman ng gyapon, matilawan lang ng gyapon kapag sa panahon. Sige na, please. Please. Sige.
Rico, papagay ko kabantay. May ginang-ganahan magugug surprises. Rico, Unsa man, wala talagang kagiyahukan. wala lagi ka ng halog pero ang kamot nasa kong bugdo. Sorry kayo. Paspas kay ka Rico ba? Paspas kay ka. Kuhanin mong kamot. Ay, sorry kayo na nakirid away lang ko. Kirin, awis mong mata. Ilum di, oy. Give a little bit of that to the police. Get your groove, girl. Get your groove. That's right. How the man allowed to make you moist and wet? How the man allowed to make you Helen, How the man allowed to make you skirt? tungod sa among panagbulag ni Erwin kuya, akong gisugot si Rico Carrion. How the man Gani kuya. How the man allowed to make Naabtan mi ni Rico kuya og another unom ka pulan. sweet succulent? Pero muragwa gyud ko mahigugman ni Rico kuya. Uy. I love the way you move and all the way you Nakita gyud ako kuya nga wala diha niya ang akong gipangita. Now let me hit you off now with this question. Gani kuya sa pagmuni-muni nako. And a little candlelight in a toasted over Sa akong paghunaw na kuya og lawom kaayo. lyrical rhyme. Naka-decide ko kuya. Mr. Lava, keep you rockin', Mr. Lava, keep Naka-decide ko nga I'm Mr. Lava, keep you rockin', Mr. magpakasal na kong Erwin kuya. Singer. Og mao ni mga panghita po kuya. Love me, sex machine. Ikaw mong good ni. Pwede bang pasudon ka mo? Sod lang. Lingkod. Ano yan ikaw? Yam. Erwin ako pangalan dili yam. Okay. Sorry. Menay ko din iya. Una, gusto ko mga higap sa ilo ni mo. And second, gusto lang ko mga tanan ni mo kung may posibilidad pa ba nga magbalik ta? Unsa? Unsa nakaon ni mo? Please. Unsa nakaon ni mo? Ay, gigugma lang ta ka. Wow. Lami kay pamnaon. Gigugma ko nimo. Ito, Igo, please. Abi nimo kanay mong gipanulti nimo no? Mura kag naa sa YouTube. YouTube? Ano na kaingon ka? Mo na gingon sa YouTube nga. Wish 1075. Ano sa'yo wish? Bitaw. Mura kag naa sa Wish 175. Pasaylo ako. Willing na ko ka na mapakasala. Gusto na ko mapakasala ko ni mo. Please. Nindot kayong paminahon. Apan, Apa nun sa? wala ko'y plano. I'm sorry ha. Pero bisan pang papakigbalik ni mo, dili na matulon sa kong pagkatao. What do you mean? I'm sorry. Di ba na ngayon akong sorry? Yeah. Pero pasaylo ako. Okay. Di bang kumang istorya ay patapos, pero sa pagkakaroon wala na ko'y ganap ha. O wala na ko'y wish nga makibalik pa ni mo. Sulti ko. Doon na nabaylain nga nakapapitek si magkasing-kasing. Edwin, Wala pa noon. Doon na lang ko'y mga crush. kisa ba naman mga crush ni mo? Dagan kayo. Di lang ikaw
Sa Daisy ka bang ka? Si Daisy, ayaw na si Daisy, kay na siya. Okay na si DJ. Anong sayod ka? Mani ko masayod, bugo na. Nangayo ko, please. Oh, please, give me one more time. I'm sorry. Sige na, pwede na ka makauli. Yam. Please. Kasi pa ko masuko ni mo, basig makaistorya pa kong dili mayo ni mo. Pwede ka na makagawas. Yam. Nararamdaman di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na maibabalik. Tamis ng yakap at halik. Helen, sakit kaya akong gibati, kuya. Pero gihigugma kaayo na ako si Erwin, kuya. Pero lang ako na-realize, balit na ako na-realize. Nagigugma din ako siya, kuya. Pero lang ako na-realize, kuya. Nga pwede naman dahil kong magminyo kung buot na una-una. Kuya, tabangi ko ninyo, o tambagi ko inyong magtatampo. Jubilin. Wish I could be the one. Bueno, mga pariente, inyong nadunggan, mga pariente. Inyong nadunggan ang suwat nga gipadadi nato ni Jovelyn. Nga, well, ni atras na sa pakigminyo ang iyahay nga gihigugma nga mao si Erwin, no? O sa may tambag ninyo, mga pariente, be, o sa tambag ninyo, i-share na inyong tambag ninyo dirato, be. Need someone. Ingon si Miles, tama lang yan, Erwin. Huwag ka makipagbalikan kay Jevelyn kay di kontento sa isang relasyon. Baby, that's all Si Jubilin, manggod atong liter cinder. Noon sa day ka. Kang Rico na lang ka, Jubilin. Ha, matod pa ni Vinci. Ha, naa si Sano. Dire. Okay. Sunod lagi na ko. Saan niya? only make you cry. Ulahin na ang pagmahal, ang mahay-mahal. Matod pa ni Erwin Acosta. Ang ako matampag, nako ni Jovelyn, focus ka na lang sa imong kinabuhi karon ingon ni John Mark. Samtang ingon ni Mary sa Baldain, ingon siya kung ako ni mo Jovelyn, move on na lang ka, ayaw nagpapamugos kay katong si Erwin. Bitaw, gusto makigminyo ni mo, dili-dili ka karon giganahan kang amawa ka. Nga suko di ay. Ingon ni Raymond Ahmad, tambag lang nako, ayaw pug sa si Erwin kay wala na mahigugman nimo. Napulaan na siya ginulat nimo, nahulog na sad ka sa barato ana. Kay ikaw ang muhangyo sa laki. Just keep on praying na lang. You need someone. Ingon ni MJ, move on na lang Jubilin kay naa pa si Rico nga hubakon. Who'll give you Matod pa ni Sherwin Itak, Inday Jubilin ayaw ipamugos kanang imong kaugalingon sa taong walay payout. Basin kantahan na lang ka ni Kibuloy og ay kapait. I know I'd only hurt you. I know I don't. Napagidinhi ingon siya kulang manggod si Jocelyn. Si Jocelyn. Nabuang naman siguro niya ako mga listener. Oy, napataka lang lagyawit. Tambag na ako anak niya kay let go na lang. Matod pa.
Unya ingon ni Maki Flores, pangita na lang og lain Jubilin. Ma, napagyud ni lahi gyud tong makatilaw og murag giasal kaysa murag barbecue. Parihara man guna sila kawayan, lailahi lang silang size. Ingon din ni Miralda, ari na lang kanamo diri kay kami sa Lindron, Jubilin. Ayaw pamugos nga dili na sa imo kay pako ka na lang kakapi out. Sa? Jubilin, pagpuyo diha sa imong gugma diha ay kay dili na pugson kay wala na ka magdugira na. Ambot ninyo, oy, kamo bang tambag mga buguon man mga nambag sa kuwa, oy. Diri na lang ko sa cellphone, be. Basig tarong pa ni mga nambag diri. Di na kuha ng mga nasa sa kuhaan kay mga buguon kaayo ba. Asa naman to ako ang message diri? Oy, wala naman to. Gikawat na siguro to, oy. Di lang ha, di lang mga printe kay pangitaon ko tong mga messages diri. Asa dito niya gibutang, oy. Ah, dera. Ningon sa dinhi, Kuya Helen, diri na lang na siya sa kuha kay baga pa ni. Otro pug ka. Good PM, Kuya Helen, diha de ay kagibalhin gikan kasagikan ni Sammy Boy ni. Napagyudinhi, Kuya, pag-greet ko. Good morning. Ay, otro po niyo. Ako na lang mo tambag, be. Ako na lang mo tambag, mga pariente. May pa ni kay ako na lang mo tambag kay ako ang puning programa. Tambag na lang ko, be. Mga pariente, bisag late na tamo, tambag lang gihapon ko. Jubilin, naminaw ka karon? Ano ni Jubilin ha? Paminaw gid maayo day ha? Ikaw na gid imong dalunggan day. Day, kay bawo ko nga nasakitan ka karon, no? Sakit kayo, no? Ble, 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 ble. Jubilin, samtang init pa karon ang pagbati ni kuan ni kinini ang imo ang uyab sa una ni Erwin. Ayaw usa pagpamugos sa imong kaugalingon. Kanang push and pull tirada ba? Kanang ipakita gihapon ang imuhang pagkaikaw nga nahigugma niya. Duaw-duawa siya, himua siyang friend, no? Ayaw pagpanguyab og lain, himua siyang friend. Adto asa siyang balay, pakigistorya dito, pero dili na about sa gugma, about na lang sa kapa, no? Basig tungod sa kapa, magkasinabot mo kung anus agyod ang payout, na? Ano, no? Ayaw sa gugma, wala sa, dili sa mo mag-istorya gugma-gugma Jubilin. Pagkuhan sa mo dito, pag-istorya mo about sa payout, bla bla bla, kinsay mga na-raid, no, ang mga gipatulog ninyong kwarta, nga karon kamo na pwede katog. So, ano ba? Hangtod nga ma-develop na pod siya, no? So, ayaw pag-apas, ayaw pagdali sa imong gugma Jubilin, ha? Okay, nakasabot ka Jubilin? Nakabaw ko nga nakasabot ka kay di kabugo, no? Kay labaw sa tanan Jubilin, ha? Ayaw na po pagbalik ni Rico. Kay kato si Rico, ha? Sigurado to si Rico nga wala pa po to ka-payout. Mau bitaw na nga galugot-lungot si Rico kay wa ka-payout. Nga magsige na siya ingon si Rico nga, go ka pa! Why sirado? Do, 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 why sirado? Do, do, do. Go ka pa, why sirado? Do, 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 do. Dama na to, Jubilin, oy. Dama na to. Langay lang gada. Sala biya to nimo. Go ka pa, why sirado? Do, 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 do. Why sirado nga nasirad ana? Ang paritem, lakaw na ko, oy. Go ka pa, why sirado? Ay, siradaan man di ay. Ay, nasira. Man di ay. Ay,